kanang mga tao nga maghigugmaay niya or nagkahigugmaay o niya nagkita sila unsa dayoy unang huna-hunaon or buhaton. Panantan manag-uyab. Inigkita nila unsa dayoy unang buhaton. Mangaon. Mangaon. Tanawa ng mga naghigugmaay nga mga kaliwat mag-reunion unsa man dayoy dadon. Pagkaon. Normal gina. Karon kay nagkatipon man ta unya naghigugmaay man ta unsa may atong unang buhaton. Mangaon. Mangaon. Muna kining atong gisaulog nga Eucharistia pagkaon ni bangkete ni siya. Kaon niya kay ang Ginoo nahigugma man nato pag-anhin niya sa kalibutan gipadala niya ang iyang anak isip pagkaon. Hilingi ay mong tupad ing na kapila na ka nakakaon o Ginoo. Ngatan mao na siya. Kanusa man sad mulami ang pagkaon. Kay na may usahay ang pagkaon lami usahay way lami. Unsa may mga panahon nga ang pagkaon lami. Una gyud basta giganahan kas pagkaon. Kinsa dinhi ang giganahan nga mukaon ni Kristo tas ngamot. May jutay rawa katunga. Lahi day inyong giganahan kanon karon. Ikaduha kanang wa kay sakit. Wa kay sakit ba kay masakit to ka. Wa lami pagkaon. Kinsa dinhi ang dunay sala nga babag sa pagkaon ni Kristo. Dili mo ganahan mo kaon ni Kristo or bisag ganahan ka mo kaon kay naamang kay mortal sin, nagpuyo-puyo man ka, sibili married ra, nag same sex union pagyod, nagkabit-kabit pagyod, mawa nay lami ang pagkaon. Basta daghang itag sala, way lami. Kay ang sala gitawag man nagsakit unya ang makasasala masakiton. Nga ikatulo, ang pagkaon maway lami basta makahilo, makamatay ba? Nga nahibaw kang makamatay na. Kinsa ninyo dinhi ang mukaon gyud og buriring ta sa kamot. Hadlok mo no, pero naman sa uban mukaon gyud ana. Pero managana ka basta nahibaw kang makahilo na. Murag mawagid imong gana. Nya unsaon man aron mulami ang pagkaon kinahanglan kay kana manggungana kauban na sa gugma, pero ang gugma dili kanunay kauban sa gana. Mao na ang gigamit sa Ginoo, for God so loved the world. So ang gugma gyud maoy hinungdan nganong magluto ka, nganong mangaon ta, kay naghigugmaay, dili lang kay giganahan ra. Kinsa dinhing mga banag asawa nga hangtod karon do na gyud moy time at least once a month nga kamurag yung duha mangaon, taas ang amot. Awa na. Huy, hasta kamo? Ana pa na din ko din. Panasan, nagmahay na sa duha, may bana. Di ba? Ang ako lang, baka nang naibana. May ginang naaoy. Importante kay na, mangaon, mangganing pari o madri once a month. Ang gani, may ginagmay ng anak. Kamo na noon nga, banag asawa gid mo. Ay, makadevelop ang ginas gugma. Gugma ba? Mo spend gimog time, nakamurag yung duha mangaon. Bisan lang og anak mo sa inyong balay. Magmantika mo og hipon nga inyong itunlog sa kana ganing mangga nga kanang Indian, daghan marong Indian mango nga kana ganing kuan, palit lang mo nya kaon mo, maghinungitay mo. Mo pisik diri ang hipon, imusan pahid-pahiran ba no?
Ingon day mo ba na hilas ba nimo ako lipahidan na. Ay ayaw basta kaon na mong duha okay kay na. Mga igsoon, unsa may meaning aning kinabuhi? Kiningo mas Kristo, ako ang pagkaon nga naghatag og kinabuhi. Ang tanang pagkaon gawas ni Kristo naghatag og kamatayon. Musbuna ko ha, si Kristo ra gyud ni claim nga siya ra gyud pagkaon nga naghatag og kinabuhi. Hastag utong mana nga gihisgutan sa atong unang pagbasa didto sa kamingawan gipakaon sila sa Ginoo, gitawag gyapon tong Kristo og nangamatay gihapon sila. Pero ang iya kunong lawas og dugo basta maoy atong kanon naa gitay kinabuhing dayon. At tumurag akong tanaw tinuod man sad kay do na man goy panultihon nga niingon, we become what we eat. Kung ang atong gikaon patay, unsa man say mahitabo nato? Mamatay. Kung ang atong gikaon buhi, unsa may mahitabo? Buhi sa ta. O nya kay kanang imong gikaon nga baboy, buhi na patay. O patay ka. Kanang manok nga imong gikaon, buhi na patay. Patay. Kanang isda nga imong gikaon, buhi patay. Patay o di porting patayan nimo. Pero kining Eucharistia, kining lawas og dugo ni Kristo nga niya sa atong altar, buhi kanunay. Bisan ang kinagamyang particle ani, buhi kanunay. Mao bitan nang natay adoration chapel nga naman mag-adore ta sa buhi nga Dios. Nya kung mao na nay musod nimo, mahimog gyud kang buhi. Ano? Nakaron ayaw na mong pangaon sa mga patay. Kan-an ninyo ang buhi. Libre pag yun. Sige, tengana. Ingkaon sagot ay libre pa din nga naaman usay sibot nga ana, mamutoy bayad nimo. Ay wa man sagod mo pugsa god. Sabayasan mo ay, wa man sad mo pugsa. Kuliktahan o sa sibot ba, way kalawat ha, way kalawat ha, way kalawat. Di ka muhog, wa kay kalawat. Pero nasa giuban di gyud muhog sa sibot. Mao pay mag-una diri kalawat. Dako ra kay ka nga, amen. Wa ano ba gyud mohog sa sibot? Gitawag na sila mga gate crosser. Kana bang manood lang mangaon wa katampo. Bitaw joke ra na ha si Kristo. Ay sug sa tingin mo sibot ay naunsa man sad mo. Na siya. So ato sang pamalandungan unsa may gipasabot ni Kristo aning mabuhi nga siya mismo nagbitay man sa krus, namatay man. Hastan mga apostolis namatay man sa atong meaning sa kamatayon. Unsa man dining kinabuhi nga gisulti ni Kristo, doon na ni tulo ka para nako sa akong nakatunan, tulo ka kahulugan. At least ba, tulo ka kahulugan. Ang unang meaning sa kinabuhi, basta mo hisgot gani ng Bible o kinabuhi, ang unang meaning ana, kalipay. Kalipay. Di nga mong tupad, inabuhi ka. Pasabot ana, malipayon ka. So sugod karon ingnan ninyo mga banag asawa sa inyong mga anak ikabuntag, day, buhi pa ka. Nya magkusmod na gyud imong asawa, day, mustang kinabuhi. Basta ang unang meaning sa kinabuhi, muhisgot kita kalipay. Ang sunod nga meaning sa kinabuhi, way sala, kabalaan. Kabalaan, way sala. Adi tingali ingong yung perfect nga way sala, basta minus kag sala ba? Kalimpyo, kabalaan. Mao nay kinabuhi. Tanawa ra na inyong balay, nga daghang ing lawa-lawa, daghang kaing abog, perting hugawa, mingo ka, unsa man ni? Di man yung mga buhi, mga tao din, patay naman tingay ni sila. Pero og limpyo kaayo, murag ni agyoy kinabuhi, no? Mo kasabot. Ingna, kumusta ron imong kinabuhi? Hugaw, og hugaw gani, patay na. Muna ang sala, gitawag og kamatayon.
Mao na siya ha. Kay hugaw man na. Ikatulong meaning dili ang kinabuhi mao ang langit. Ang kamatayon mao ang impyerno. Sa ato pa, og moingos Kristo mabuhi ka sa dayon, malangit yug ka, dili ka maimpyerno. Okay? Kuha na mo. Sige, unsa to yung meaning sa kinabuhi? Kalipay, kabalaan, nga langit. Muna na itong gitawag og masantos ta. Matod pa ni Kristo, mga ambisyon kita nga mahimong sama sa atong amahan. Nya kay ang atong amahan balaan man, kinahanglang mabalaan sadta adto tas langit. Nakaron unsaon man aron pirmit ang buhi maton Kristo, kaon ako. Kaon gyud. Kanunay aron mabuhi. Kay kanang pagkaon makabuhi man gina. In general, bahala nagwa na ng balay, wa na ng yuta, kanabitang masunog inyong balay. Di man mo moingon, di na lang ta mangaon, kay wa na tay balay. Mukaon ta bahala guway balay. Bisan ganigwa na ng bana, wa na ng anak, wa na ng asawa, kaon lang gyapon. Kanabitang na inamatyan, na ilubong na ang bana baron, asawa, maghikay man gyapon. Ngaon man, mas importante ang pagkaon kaysa imong tupad. Bitaw, nganom day wa na ng imong tupad, di na kamo kaon? Kaon ka. Nganom day ka ng imong kwarta, wa na di na kamo kaon? Kanang imong sakyanan, wa na di kamo kaon? Kanang imong yuta, wa na di kamo kaon? Kaon gyapon. Mas importante ang pagkaon. Muna kaon gyud kanunay. Nya unsaon man pagkaon si Kristo? Duha ka paagi na ay gitawag na tog real eating, na asay gitawag natog mystical eating. Ang real eating sa atong pagtuo kining Eucharistia. Kaon, simbag yun, pangalawat yun. Nya kuhaa ginang tanang ali kana mga mortal sins. Kay mokalawat kang na mortal sin, murag imong gihiluan ang imong lawas. Para ragud anang mukaon kag litson, kay perting lamias litson, pero ang imong kolesterol 600 na. Nya dako na kay ka og kasing-kasing. Mukaon pa kag litson, igo na lang kang mutila anak gamay. Pero kaong yu habhab tag sa kabandihado, di na makaya. Parehas na ng taas kay kag sugar. Imong sugar ni abot nag 750. Samad, kaon pa kag ice cream. Ambot ka, bahala ka da maghikog ka kaon. Mao na inana, maorasad na ang mortal sin. Ang lawas ni Kristo mahimo nang makahilo nimo basta naa kay mortal sin. Kuha usa na ang sakit nga grabe. Ana. Pero pras na ako, nga akong sugar, kuan pa man, napamas 120, pwede pa ni og ice cream. Haron mo abot ayog 300. Ana, nga abot 300, hunong na sad. Ana, hantod yun mamatay. Onya, human dinhi sa real eating. Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa karon, miambita ni Kristo sa atong pagkaon, miambita. Sa ato pa kung si Kristo nahimo natong pagkaon, nya miambit na taniya, we become what we eat. Mahimo sa tang pagkaon ngadtos uban. Sa ato pa maghatag tag kinabuhi ngadtos uban, maghatag ta nilag kalipay, maghatag ta nilag kabalaan, ug magda ta nila ngadtos langit. Lingay mong tupad. Ingna, pwede na tikang kanon. Ingna ba? Huy. Lingi ay mong tupad, ingna, pwede tika ipaniod toron. Dinis atong parokya. Unsa may atong pagkaon. Unsaon nato pagpakaon di ay. Unsaon nato paghatag og kalipay, kabalaan og kasantos ang atong parokya.
Kung atong matuman ang ato dinhing mga mahatag ang gikinahanglan, makalipay gina nato. Unsa atong gikinahanglan ron? Bell tower, unya adoration chapel, niya ang atong bag-ong CR, niya kanang diha buta pumero, walk of apostles, niya ang atong lingkuranan, atong mailisan. Niya unsa may atong paagi nga mag-anha ta diha maghatag sa atong gugma. Palit og raffle tickets. No? Kana mo na siya. Ang di mo palit sa raffle tickets, patay na sila. Ang mo palit og raffle ticket, mao na sila'y buhi. Liwat na silang Kristo. Pero daghan-daghan na biyang nipalit. Ako lamang taga-agamay ng report ha. Ang ato rong tickets nga nahalin as of yesterday niabot nag 21,534 ka tickets. Pakpak. Nasa tay 112 ka one-stop challenge katong tag 20,000 pero 40 pa ang narimit, 72 ang wap-an nato dawat. Unya hatagan sa tamo gamayng report kay gawas aning five main projects nato naa pagitay laing gipanghimo karon in preparation sad sa atong pista o sa mga panginahanglan. Mao ni siya ang mosunod ang atong gipanghimo karon. Tanawa ninyo ha, update bell tower nato. Tanawa lang ang naong sa tong bell tower o wala pa mo diha kakita, mao na ron ang iyang naong. Niya ang adoration chapel, mao sad na ang iyang naong karon or ongoing na sa sulod. Gikuan na sige hagimo. Niya ang nasa tay gibuhat nga bag-ong CR diha, naka sugod na sadta septic tank lang usa og ang iyang mga columns og pillar. Unya ang atong buta pumero nagdamba pa ta para atong kuan dito no sa babaw. Nya ang ato sang karaan kayong social hall katong CWL ga renovate sadta, sugdan na nato renovation nya ato na diyang airconon puhon aron nga pwede na mo diha hayaon. Ato kilid. Unya ang diha sad sa atong kanaganing anang may lobby, open lobby sa atong office ngadto sa may Caritas o CWL kanang open diha atong gitiles kay daghan na kay nga dagma kay dangog na kay ito. So atong gitiles karon mao na ang iyang porma. Din agid mo madagma diha kay pang outdoor gina nga tiles. Unya ang atong mga ceiling atong gi-repair sa atong kumbento kay nangayayihan natong maayo sa sulod ug sa gawas nya atong kanaganing giayo-ayo nang atubangan sa atong kumbento atong giayo nya ang atong dining area kanang atong gihimo-himong dining area gipamintala nato apil na ngadto refectory sa mga pari yayihan sa kitog kuan kana dia dapita karon atong gipintalan gwapa-gwapa na siya naong na hapsay na sa una mura man to siya og kanang gikagid. Tanawa nyo dito kage walang naong pari ba. Unya ang ato na nagahimo tag guest room diri sa kilid sa atong kitchen. Ato na sa nang gitrabaho karon pamasin nga og naatay pare luoy ta maglingkod-lingkod at taon na lingkuranan may na makahigda pod sila aron mosamot og kalit sa misa. Makatuog di na nun kadto. Ora nya ang outdoor nato sa garage nato og sa kitchen ang bongbong og ang iyang ceiling ato sa gipangpintalan aron hapsay-hapsay iyang naong no. Makuan na siya pag-atop ato pa yung gitarong ang atop. Unya dito pa gyud sa gawas atong gi-repair nato atong CR naghimo tag mga gardens daghan ta garden dito kabantay mo dito loyo. Oy nananom ta atong taong na kanatong taong naka-harvest ta anad kadaghan. Unya mga organic ginatanan kay ang atong mga malata dinhi atong gihimong compost pit, atong gisagol ang mga manure
O niya atong gibutang siyuta mo na atong taong diha pating himsuga at gihimo na sa dito garden atong unahan. Puhon-puhon makapamaligya gitingita ana. So mo na atong gipanaghimo karon o uban pa di nato madetalye para lang ninyo nga namalit og atong mga raffle tickets, namalit og slots. So far in our almost 1 year na, 1 year ta karong August, mao ni ang atong nahimo dinhi niya pagid sa sud sa simbahan. Ako naman ning napakita kaning tanan natong nabuhat. Atong pakpakan ang tanan ninyong gugma nagihatag dinhi sa atong parokya. Mao ni siya ang pagpakaon. Ihatag ang makalipay, ang makapabalaan, ang makapalangit. Sa ato rong mga government officials, ako lang gining i-appeal, labi na gid sa Senate nga sikat kay karon. Na amaroy Senate nga nituo nga mga senador, grupo senador nga nituo nga ang 13 maoy legal majority. O niya ang 12 illegal majority. Nya sa pika side nasa iniingon ang 12 maoy legal majority. Kinsa ka nila aning grupuha ang naghatag og kalipay, kabalaan og langitnong daan sa mga Filipinos. Kamo na lay pamalandong naagi explain na da social media, mga lawyers, non-lawyers nagsigig himog mga komentaryo, pros and cons, mamalandong ta. Giyahan tamos pagpamalandong og kadtong naghatag og kalipay, kabalaan og langitnong daan sa mga Filipinos, labi na gyud mga kabos, mo'y atong suportahan. Unya sa dako-dako nga scope, duha na man lang ni sila gabarog mga politicians, kinsa kaha ang naghatag natog kinabuhi sa mga Filipinos, mga Marcos Group o Duterte's Group. Kana pamalandongan ta, tinud-on ta nagpamalandong, kinsa manilay naghatag og kalipay, kabalaan o daan padong sa langit, mao na atong suportahan. Ang dili mohimo ana naghatag ng kamatayon, di nato suportahan. Manindog ta mga buhi